Sa kuan sa Puente Osmeña nagpakuan sila, nagpatato sila kanang sino siya eh. 20 no? Sila tanan. Mani tangan sa kawan. Oh. Kapay. Mani mana? Si Andre. Atas miras. Atas janjan. Bakit ikut suka? Oh, mas God. Anak-anak unggoy. Sinulog. Si Gana ako anak. Ketawa siya, kaya lingaw siya. Unggoy sa... Andre, lagi gimana? Andre. Dagang kay tao diri. Hoy, napaday ani. Aray. Dali ni. Kauban na mo? Anak-anak, laylay kon ba? Laylay ka nang. Laylay design day. Laylay design para sa imo ba? Unsa may mo paliton Andre? Tagay kon chong. Mag 20 man. Huwat. Si Rael. Si Rael po naralail ay dara oh. Dararail oh nagdawas Rael oh, ni kuan na Rael oh. Dili ba? Tara mo rin ko ano naman kay paliton. Excuse sa kaway. Ay makan. Wala kuyawan na kung anak ko ay. Unggoy man na. Guys, ilim labot inday. Ari inday, ari. Kuyawan Rael chong, awas Rael chong. Serious kay chong. Wala chong kuyawan mo anak ko. Serious kay siya chong. Ay, nindot ang luho no. Ay light kay ba. Hoy, Herrera. God, aligad. Na iya sa nindot sa niya. Yawa Rael oy, yawa ko anak ko eh. Giruan ako anak ko eh, giruan oy. Ano ba 'to sa Neglas? Lagi ka tanaw. Anang. Pagmamawagtang mo ba? Tara pa na sa day. Day. Oh. Diyan na lang lingkod. Napa day. Oh, napa. Sili Ate Mira sa sad. Ayaw kan tagtang ayaw pa na. Ayaw sa nagkuhan. Basa Ayaw kapag kay basa pa na. pa na. Kapat.
Wasa, wasa, kumanda. Isahan mo. Ano ka? Kapalit na daan. Sikuran din, Mas. Pag-uwat! Ate Miras na, Ate Miras. Asa na crack? Rock! Hi. Hi. Ay, man. Hoy. Rock! Nada day. Ah. Wala kayo, balik ka man mag ay mo gipap kampat na ron. Ayun, Na ako anak ko ay, apil ko ni ako anak ay. Oh, siya lagi siya ta. Hoy, hoy. Anyara si Rakrak sunod kani dai dong, dai. Ano ba? Oh. Panses, ay pewak ka kuan na. Baka miras indot tayo. Ayaw. Siyasat. Season. Bilay ko niya sinyo. Bilay ko. Yan na kami sobra din. Kani siya dai. Sarap. Napay gamay kani gamay. Ayaw na lang ni May, ayaw na lang ni May. Ayaw na lang. Apil ka. Alanda. Di siya dyan. Va interessante. Valentine. Ikaw, magpakunsin doy. Ayaw, lagi. Ay, tanawa. Ayaw na lang sinday. Magkampat. Ang banaon, naging naon niya. Magkuha niya sa buwan. Magkan. Ano lang. Bayad uy, film na kanan. 20 osa. Ano? Hangga? Ano na, puntan na silang mataron. Bante, oh. Pila tanan day? Puntan na lang silang mataron. Sos! Kung bayo dito ni? Oh, ano, tara, pila, boss! Ano? 120. Yapil ni siya, oy, free lang. Ayaw lami, cake. Ano nga, punta nas mata. Unsay mo oy ungo, ha? Oo, ganun, kuha na, ano lang lagi. Tana mga on ta ito tata. Ato tari, ito ay. Tana mga on na ta ito. Tuwat! Inday tulagsay.
Oo, oo. Tara, tara, tara. Picture din. Sige na ato. Tara, tara, tara. Ayo, ayo. Tara, tara, tara. Batay, ay mo pa ko na Andre. Ato ito ka ba? Asa mo 100? Chong, hatag ya Chong, yang 100 Chong. Kamu duaan mo siya mo. Chong, asa yang 100 Chong? Naran ako ni. Mga unta diri dali. Oh, kayo. Gamaya po. Awa ka kabulan. Ah, tayo gitungkol ba niyo? Lang ka bang mali? Ako sa ilo. Yan dyan! Ay, doon. Bako ano mo na, oy. Hindi ka punta, anak. Dali na ka. Ang tawag yung Juan? Dali, oy. Sige na. Oy, asula ni mo, oy. Sige, paghilak. Yang ante ka diri ron. Sige, sige, sige. Batis sa. No, tara. Dali. Bi picture ta diri lingkod bi, lingkod mo diri. Lingkod diri. Ato ka babaw. Ayo dia. Inday, picture diri. Picture mama ni. Oh, wadi ni iro. Gawin rin din. Hey. Smile, miss. Smile. Atay. Smile. Tawa. Aman. Nay, ungo ay, sila kila kay. Ngaon tayo, wata kapoy biyan ni.